Dada nag-abono sa mga gabi. Abono siya. Daghan kayo. Ayan di para madako sa sila ba. Hala! Usik! Dira sa usada. Agbati. Agbati. Ayang abunuhan ang agbati. Nabono may sa among nga agbati. Nangabono si Nikadjin. May na lang. Kunin ka may. Kaya makaigo na tanabi na. Kana, sakto na may. Dari. Mana na may. Dari. Ayun sad. Okay, dari. Mogar mo na. Ay, tambok ba. Okay. Mau bati. Tayo mabubuang lawas. Op! Dari pikas. Kana, bati na. Gana po. Para matambok na yung mga agbati, yung mga giabunuhan kay main lang. Basin pa daig maka ano siya? Mulabong ba? Kay tinguwa naman hapit. Dari be, butang are be, largo be, dari. Gilang, dari. Napayagote. Dari dapit kay butangan ta nagkuan. Dire. Butangan ta nagbati. Dari. Dari. Dire. Managbutang abono ni Kadjin. Mana? Ang among okra nindot na kayo kay labong na kay among okra. Labong na kayo sa tanan. Kaya mo maganda gabunuhan. Nakapamunga naman eh, kuhaan naman yung maman mo. What? Dari. Nasa ni sugol sa kwaro. Turok. Bunga na sad. Munga sad. Dagko. Nagko kayo. Dagko nagbunga. Kaya mag-green sig mayo. Sus. Nagko ng okra. Na. Nagko na. Abunin niyo. Nagko na kayo. Okra na mo. Okra. No? Kini kapag bungon tanggin. Wala ka dagko na. Tulo pa dyan ka buo. Dagko na ang among okra. Nagko kayo. Kay kan nindot ng abono. Wala na kayo ni Kankon. Kung sago sa utan. Ika naman nila. Kani. Kapayas. Ah. Sarap ka ba? Wala pala yung dako. Pamna po. Ito bunga. Anay mo kat mga lamigas diri dito mga kwako bunga. Gamay. Gagmay na, nagigagmay na bunga. Gagmay kayo, namukuha ng kuan ay. Na? Na. Liki. Sa? Ang yuta. Kani ba? Wala na be. Wala ka. Ni dada kay nasa nakitaan ko an kakao hinog. Nakita niya doon kayo. Wala nakita ng uban tao. Si dada rin nakakita. Hinog na ay, ano yelo mo kayo na? Hinog na. Uy. Oo. Lain nakita lain tao dira ay. Nara dira nagbitay.